sakyan karon. Medyo dako-dako gid nga. Mga GT na sila ko. Mga GT na sila. Mo na siya. Nakasakay na gid me. Mura og happy. So, mo na siya no, dire ang Cagayan Port. So larga na ang para Cebu. Wala siyang transisya para Cebu. So mo na yung sakyan karon. Light tiris, ingon sila gamay piting takuam di ay. Kaya ingon pagpulibok inahak. So mo na yung Cagayan rin no. So, oh. So mo na siya ang Cagayan. So bukal-bukal kaya ang tubig. Ano siya? Larga na siya, larga pa Cebu. Hindi siya pahagna. So muna yung Port of Cagayan no. Nahak na style na kagasto ba na yung Cagayan. Hindi takasakay o gumala yung mga padugo. Wala yung Cagayan Port. Lagi kay Violet na, wala yun. Siya ang Cagayan. Manay akong i-search sa inyo ang Cagayan. Ayos kayo no, ilarga na ang isa ka barko to ha. Punto'y gisakyan sa usan mga kauban. Ano siya mga kabro. So diyan napita dengan kayo mga suga po. So karon taon no, mga 10:30 ni siya mo larga. O 10 ba? Nakasakay siguro may ani mga 9:30. So wala pa tayo panihapon no kay kaniliging amin yung dito taga-sakay. So lalayo na isa. Ay siya mga kabro. Oh, na mga forklift. Muna para mapadali ang diskarga sa mga isda siguro ni siya. Oh, ano siya bro? Muna siya forklift. So dapat bansay ka mo mag-drive. Oh, diarra. So orang apel kung siguro ning siguro na tako na tarima. Oh, ni siya mga sakyan. So daghana niya. So kadako-dako din sa among. So mo ni siya mga sakyan karon. Medyo dako-dako gid nga area. So mo ni siya gingon nga gamay ra daw barko piting nakuha man ni ay. So mo ni siya mga sakyanan. So gagmay ra man di ay. Siya ang mga sakyan karon lugar kayo dako kayo. So daghan kayo ang mga kanay sakayay pa na siya mga 10 wheeler no. Garing apa yung mga diskarga lang ni. So daghan ang diskargahay. So ganun napita pod. Kung na siya mga kabro. Magmapuhon maabot na may og Bohol. Welcome to Bohol. Dugan ni may wakaulig Bohol ba tungod sa pandemic. Last bagyong Udit. Aron pagir mi kaulig Bohol. So ana ang pagsuway no. So daghang salamat o ay mo kalimot sa pag-subscribe sa atong channel day Ayat Tagtito Vlog. Oh, pas kayo ang pas kayo ang forklift ning hakot sa mga diskarga para dili sila malit. Murag maliit guro sa miyan sa paglarga kay anang naghanap pa magkargahon nila. Oh, gusto kaya inatras pa imo. Wala giingon nga ana digni sila mo drive og forklift. So dapo isang trailer. Medyo taas gini siya. Oh, ano
ni siya mga kabro. So karon update mo mga kabro, nagsakay sa barko ha. So mo na siya, nakasakay na gud me. Mura og hapit gyud me wala kasakay gining biyahe karon adlaw kay tungod sa mga pulibok, pero nadala ra ganyo. Pero mao lagi pod. Bunot pag mga pinakalas bunot. So update ang tamoy nagsakay sa barko mga kabro. So tara. Og nga nami sa barko, nakasakay namin sa barko, nami sa second floor sa Moang Bay. Ano siya, puno mga tao. Palibot. Wala sa ni, kauban ang tulog na kay ibang kapoy ni sila. Pero ang taod mo larga na ni. Alas 10. Okay. Ug mao ni ang pag-abot sa Hagna Port 6 AM sayo kay mi ning abot. So mao ni karon na abot na gid mi og Bohol. Welcome sa Bohol. Mao ni ang palibot sa Bohol ang kadagatan sa Hagna. Okay kayo. GT mas sila ko? GT na sila. Printis nila, printis na. Ngoma, grand prix lah, ngoma lah ni. Lagpot ba? Wag yapon. Kulang pa kayo ensayo. Okay. Kuha rin na madugay. Layo ra kayo na. Tuwa hagtok. Tuwa gyud. Okay kayo. So man siya ang Bohol. Abot na may Bohol. Morning 5 PM. Easy ang bako. Ya. Og salamat sa inyong pagtan-aw mga kabro, og ayaw kalimot sa pag-subscribe og i-hit lang sad ang notification bell para updated mo sa mga sunod na video na akong i-upload mga kabro. Og daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kita-kita ta sa sunod video. Og salamat sa inyong suporta. Bye-bye.